Mga igsoon, aduna kitay tagaan og reaksyon ni ning usa ka pastor. Nangutana ug unsay ilhanan sa tinuod nga iglesia. Unas tanan, ang Mateo 16:18, huyang kayo na nga bersikulo kung gamiton aron sa pag-angkon nga sila mao ang tinuod ug tinukod sa Dios. Lisod mapamatud-an og dili kana maprubahan. Kini ang katawhan ni Kristo sumala sa 1:27 nag-ingon. Ang akong mga karnero maminaw kanako. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Niini nga bersikulo dunay tulo ka lig-on nga mga elemento sa pag-ila sa mga katawhan sa Dios. Una, maminaw kang Kristo. Unsaon mato pagpaminaw si Kristo sa atong panahon? Dili pinaagi sa mga balaod nga hinimo sa simbahan ug dili pinaagi sa mga kadakuan, apan pinaagi sa mga pulong nga mao kini ang Biblia. Nakaila ako kanila. Ang mga katawhan sa Dios dunay timaan. Unsa man ang timaan sa mga katawhan sa Dios? Ezekiel 20:20, ang adlaw nga ipapahulay mahimong usa ka timaan sa tiliwala kanako ug kaninyo. Ug ang ikatulo, nagsunod sila kanako. Ang tinuod nga mga katawhan sa Dios nagsunod sa iyang mga sugo. 1:14-15, kung nahigugma kamo kanako, tumano ninyo ang akong mga sugo. Apan ang 1:1-2-4 ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios, apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Taon kuno pag-ila sa tinuod nga iglesia. So ang iyang rason mga igsoon, so ang pag-ila sa tinuod nga iglesia, una, matud pa niya. Sa Mateo 16:18, kana nga bersikulo kuno, pinakahuyang kuno dili kuno lig-on. Amot mo nganong nahimo ni siyang pastor nga para sa iya na may bersikulo nga huyang. Ang huyang igsoong pastor, ang imong mga rason may huyang. Nganong imo mang-ingnon nga huyang ang Mateo 16:18? Ngano man, tungod kay gusto ninyo iliot ang inyong pundok. Kanang maliot ninyo ba maapil ninyo kay kung kana nga bersikulo mao nay lig-on kaayo, labi na kung imong ipasabot. Ngano man, unsa may nakasuwat sa Mateo 16:18? Si Kristo namulong. Pedro, ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. O bisan gani ang gangaan sa Hadis, dili makabarog o dili makabuntog batok niini. O huyang na nga dili makabuntog bisan pa ang gangaan sa kamatayon, bisan pa ang gangaan sa Hadis, dili makabuntog niya para nimo. Huyang. Unsa may akong pasabot mga igsoon? Kanang Mateo 16:18, kung imo nang sabton, ang founder si Kristo, lig-on kaayo nga rason nga mailhan nimo ang tinuod nga simbahan, tan-awon nimo ang founder. Kay sa Mateo 16:18, si Kristo man gyud mo'y namulong ana. Siya man gyud mo'y nagtukod. Nya mo pud na ang gitagna ni propeta Daniel sa Daniel 2:44. Asa may tagna ni propeta Daniel? Nga ang Dios sa langit magtukod og gingharian nga dili maguba. Oh. Dili mabuntog. Unya sa Mateo 16:18, si Kristo mo ang Dios nagtukod og gingharian nga dili magubuntog, dili maguba. Natuman ang tagna ni propeta Daniel. Unya karon kay natuman man na si Kristo man gyud mismo ang nagtukod. Lig-on kay nang rason mao na ang timailhan sa tinuod nga iglesia. Kana lang nga bersikulo mailhan na nimong tinuod, si Kristo nagtukod. So maklaro nimo nga kung dunay tawo nga nagtukod, niya ipaangkon kang Kristo, dili na kang Kristo. Sama pananglit ni Ellen G. White. Siya nagtukod sa iyang iglesia. Yan, ningon din siya, nagkutlo din siya mga bersikulo sa Biblia nga kini among gituman. So, klaro kayo, nga dili mo na ang tinuod. Daghan pang mga tao diha nga nagtukod sa iglesia, pero na karon. Naana sa mga 45,000 kapin, kung kulang. Daghan na kayo ang pundok karon mga sikta nga Christian denomination. Unya, mao nang ilang ingnon nga kanang Mateo 16:18 huyang aron makasalot sila, ilang masalot ang ilang pundok. Kay kana nga bersikulo bugto na ang SD ana. Kanang kini nga pastor nganong iya ginang iliot ng iyaha, di siya mosugot ng Mateo 16:18 kay ni anang mga bersikulo mabugto na sila ngano man. Ang tinuod nga iglesia, ang Dios gyud mismo may nagtukod. Ug si Kristo mismo may nagtukod. Mo nang nga kana sa nga iglesia tinuod na. Kung dunay tawo nga nagtukod,
Piki na. Besan paras na ako, pwede ko magtukod og iglesia. Tago na kog iglesia sa gugma. Oh. Nya, kuha din kog bersikulo sa Biblia. Nya mo ni among doktrina. Nagbantay mi sa adlaw nga ipapahulay. Nagtuman mi sa sugo. Nagbuhat mig maayo. Nya tinuod na day ko. Tinuod na rugad din ako iglesia. Dili oy. Mo na gibuhat ni Ellen G. White. Imong katanungan pastor, imong isalot, iliot ninyo ang inyong pundok. Unsa matud pa niya, unsa man gyud ang timailhan sa iglesia? Yang matud pa niya ang una, naminaw sila kanako. Unya unsaon man nato pagpaminaw? Ingon ni siya unsaon nato pagpaminaw? Sipyat na sad, unsaon man nimo pagpaminaw? Nasa Lucas 10:16. Klaro ana nga ningon si Kristo, ang nagpatalinghog kaninyo, he is referring to his church. Nagpatalinghog kanako. O nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog kanako, o nagpatalinghog sa nagpadala kanako. So asa ka maminaw? Sa iglesia nga ang gitukod. Sa church, nganong inyo mangyong libugon ang mga tao? Kay para gyud masalot gyud ninyo na inyohang 70 Adventist. Ayaw niyo libuga ang tao. Nakaluko mo sa inyong membro. Inyong isulti ang tinuod. Ayaw mo pagbinakak. Nya ikaduha, ningon ka nga ang nakaila kaniya. Nagasunod sila kanako. Nagasunod. Kana imong katarungan pastor. Ako pagsultian sa tinuod. Tanan nga Christian denomination nagtudlo nga mosunod ni Ginoong Jesucristo. Tanan ha, tanan nga Christian denomination nagtudlo nga magsunod kang Kristo. Nya unsa man nimo karon pag-ila sa tinuod? Nga ang imong rason ang nagtudlo o nagtuman sa sugo o nagtudlo sa pagbantay sa adlaw nga ipagpahulay mao nay tinuod. Dili minimo na marason kay ngano man pila man kabuk religion karon nga sikta karon nga nagbantay sa adlaw ipagpahulay. Ang Sabbatarian Baptist, ang inyong gikopyahan ang Judaism, kamo nagbantay mo sa adlaw ipagpahulay. Unsa pa man? Napag Seventh Adventist Reform. Karon unsa man namo pag-ila kung kamo na imong himong rason? Nga mo na tinuod kay nagbantay sa adlaw ipagpahulay, pila man kabuk tinuod? Pila man kabuk ang tinuod ay? Yamin ka nga ang tinuod nga iglesia katong nagtuman sa sugo. Nisamot na hinong kadaghan. Kay pila man kabuk ang nagtuman sa sugo? Kanang mga doktrina nga kinahanglan mo tuman sa sugo, born again expert kaya na. Oh. Nga maila nimo ang tinuod nga iyan ni Kristo kay maila pinagis binuhatan. Kana ba mga pagtulunan sa lain-lain nga Christian denomination pastor? Sultihan ti ka. Puros na nagsunod, nagkutlo sa Biblia. Puros maayo ang gipanudlo. Inya mo na rugad din ay tamdanan o rason nga mailan mong tinuod tungod kay nagtudlo sa kasuguan. Ya tanan mga Christian denomination nagtudlo man sa maayo, nagtudlo nga mosunod ni Kristo. O nagtudlo nga maminaw ni Kristo. Nya unsay paminaw ninyo Biblia. Kana karon nga rason pastor. Mailan nimong tinuod na samot ni noon kay kalibog. Pananglitan dagan dag simple kay nga analogy. Mingon ko sa imo asam day ang balay ni pastor. Ya mingon din ang imong gipangutana. Pangitalang dia. Pangitalang dia sa unahan. Kanang balay dia nga kining gikural og kawayan mo nang balay ni pastor. Oh. Yan ni kadto nimo daghang kay balay gikural og kawayan. Yan sa man nimo pag-ila karon sa balay ni pastor. Oh, panang imong rason ba nga ang tinuod nga iglesia nagtuman sa sugo. Nagtudlo sa pagkamatarong. Naminaw ang Kristo. Yung sa mo na ito pag-ila nga tanang pundok karon mo man ang gitudlo kanay imong gisulti. Madto ka asa may tinuod ni nga puros man parehas ang gitudlo. Magtuman sa sugo di na mao ang timaylahan. Ang lig-on nga timaylahan pastor sultihan ti ka tinukod ni Kristo. Si Kristo gid mismo ang nagtukod busa karon pagmata na mo. Susihan na inyong pundok og si Kristo ba'y nagtukod ana? Ang Dios ba mismo may nagtukod ana? Kay si Kristo man gid mismo nagtukod. Ako matud pa niya. I will build my church. Siya mismo mo'y mutukod. Tukuron ko ang akong iglesia. Dili tinukod ni Ellen G. White, dili tinukod ni Manalo, dili tinukod ni Kibuloy, dili tinukod ni Joseph Smith. Kundili si Kristo gid mismo. Kanang mga tinukod og tawo nga gipaangkon kang Kristo. Piki na. Nya unsa man nimo pagpaminaw? Oh.
So man mo pagpaminaw sa true church, maminaw ka sa mga kasuguan, dili kay daghan kayong pundok nagtudlo karon og kasuguan. Ang imong paminawon ang iglesia gud mismo nga gitukod ni Kristo. Kay ningon si Kristo, ang nagpatalinghog kaninyo, nagpatalinghog kanako og nagpatalinghog sa nagpadala kanako. Busa kamo mga igsoon nga nauto-uto sa pastor, ayaw mo pasagad og tuo. Maglibog na hinuon mo. Kay ang tinuod nga pundok si Kristo gyud mismo mao'y nagtukod. Busa mga igsoon, magpabilin ta sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga mao ang Catholic Church. Kay mao na siya ang gisaysayan nagsaksi ni ana. Bisan pa ang mga encyclopedia, mga history ni pamatuod ng Iglesia Katolika, mao ang iglesyang gitukod sa atong Ginoo. Ug ang tanang doktrina niini tinuod tungod kay ang kining simbahana mao ang haligi og sukaranan sa kamaturan sumala sa 1 Timoteo 3:15.